na mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. 32 ka individual gi-rescue human na unlod ang gisakyang motorized boat sa Taganak, Tawi-Tawi. Unom kanila na rescue sa otoridad sa Malaysia. Duha patay upat samdan human na banggaan sa usa ka military truck ang usa ka multicab sa Lagindingan, Misamis Oriental. Kapulisan, kasundaluhan ug DILG sa Davao Region nagpahimangno sa ilang ginsakupan nga magpabiling non-partisan taliwala sa pag-aaresto kang FPRRD sa giatubang nga reklamo sa ICC. Supporters ni FPRRD padayong nagabantay ug nagabisita sa panimalay niini sa Davao City. 5-foot nga sawa nga mitago sa ilawom sa usa ka SUV na rescue sa mga residente sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.